Kanselado na ang quarantine pass sud sa mga adlaw kanusa sa ulugon ang Misa de Gallo sa Dakbayan sa Sugbo. Si Faye Maridubawok sa report. Subay niini giyawhag ni Konsehal Dave Tumulak, chairman sa Committee on Disaster Risk Reduction and Management, ang kabarangayan nga abagan ang simbahan sa pagpatuman sa basic health protocol. Moabag usab ang mga kawani sa City Hall sa kapulisan ug 500 ka mga sakop sa task force kasaligan sa pagpatuman sa health protocol. Force multiplier kining mga volunteers nga to be kuan ba kanang mga marshals. Apil na ang mga sangguniang kabataan. Gipasabot ni Tumulak nga sa nasabutan ang mga simbahan mao'y mupatuman sa health protocol sa sulod sa simbahan. Outside the church, which also includes the ground, onya kanang highway, sa barangay na, and other volunteer organization. Samtang ang kabarangayan mao'y mupatuman sa gawas o sa palibot sa simbahan. Samtang sa tigom sa Parish Pastoral Council sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus, ilang gihan ay ang mga pamaagi aron mahapsay ang pagsaulog sa Misa de Gallo. Ilang nasabutan nga magbutang og mga volunteer nga mugiya sa dayon ng gawas sa mga manimba. Sa misa sa Immaculada Concepcion gahapon adlaw, gisugdan ang paggiya sa mga volunteers sa mga manimba kun asa sila muagi sa ilang paggawas. Uban ni Marlon Melgazo, ako si Faye Maridubawok. Balitang, Bisdak.